Hi, hello mga kabisaya. Uban ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon. O kung pinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, paliw og subscribe o click po sa notification bell para updated mo sa maong mga drama upload na ko adlaw. So dili na nato ilangan nato nang isunod ang maong drama bagong bayani. Let's go. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuuna OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon nung takaroon ang suwat tampo nga kipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Raul. Nabalaka na sa ko nga tingali unya og nausab ang unahon na edi Shirley og iya kong kasuhan labi na kay nagsabak kini sa akong gibuhat kaniya. Diha na ko mahuwasi sa kong kabalaka sa dihang nagkasulti na good me pinaagi sa cellphone ni Shirley. Nakalarga mi si Gautoni sa Taiwan ug hangtod nga nagsugod ako sa kong trabaho. Usa ka higayon ni ana sa among panagsulti ni Papa dihang nanawar ko. May gibalita siya kanako bahin ni Shirley. Pastilan, Raul. Gipalayas man si Jerly sa iyang ian. Umanibuto ang isyo nga nagsabak kini ug way gipailang amahan. Unsa? Nabalaka na kayo ko. Og hain-hain taon siya paingon. Palihog. Pagpakisusi diha pa. Kay suyan sab na ko siya kontak. Inuog ko. Nabalaka ko niya og sa iyang gisabak pa. Ay, pastilan. Gipatugan lagi kunutos iyaan kung kinsay amahan sa iyang gisabak. Unya, wag yun kuno kinimutugan. Di siya kinahanglan mulayas pa. Kay naiamahan ang iyang gisabak. Ni ako, pamukring. Raul. Sige ba, bay na kay kontakon para ko si Jerly. Di ko kontak ang number sa cellphone ni Jerry. O ang iyang social media, offline. Asa mo ka siya ni higayuna? Mo na inahitabo karon kang Jerly, gawto ni? Maubagaw? Nabalakan ang kikunig ako. Relax lang. Dili makatabang ang sobrang kagul o kabalaka. Unta, okay na siya. Kinaarba karon sa iyang sabakan ang bata nga akong dugo. Andam na ba kang muangkon at tubangan sa kadaghanan? Nga ikaw mo ay nagkapamablos sa tumboy? Ha? Gaw, Raul? O gaw. Andam ni kayo. Saway pagduwa-duwa. Gaw. May pagbati ka na ba nga doon ni Jerly? Dili ko makatubag niya ng pangutanan ni mo, gaw. Basta kay alang na ko. Inahan siya sa kong anak. Busa, angay ko siyang protektahan. Hello. Hello, Raul. Salamat kay online ka. Unsa may mong tuyo? Layla? Nangumusta lang. Imong cam, please. Kay gusto ko makakita sa imong naong. Ayun na. Di na importante. Kay nga naman. Tungod ba kay dili na ko importante, Raul? Mauday nga kalit na ka nga. Nabugnaw na ako. Ang imong feelings. Kay kamo na di atong tomboy ni mong barkada? Di ka napitan na sayop. Og ay na ko pangutan Kay tingalig.
Mainsultuhan ka lang unya. Nangayon ako pasaylo ni mo ba? Pero wagit ka. Gahi ka na kayo. Kaya ang tumboy man ay imo. Hoy, Leila. Gihugawan ko nimo. Maungwa na ko makigbalik pa nimo. Nalimot ka? Nadibiya ka na ko kay niabot ang kachat nimong tiguang nga afam. Ug didto ka ni Puyo, uban inis kwarto sa hotel. Bali, duha ka buwan, ha? Raul. Suma. Sa dihang nagkaabot ang atong dan sa usa ka grocery store. Unsay imong gisulti nako? Di ba matod nimo? Nga kontento kay ka kay nakuha nimo tanan nimong pangayoon? Nga mapalit nimo tanan nimong gusto? Ayaw na lang ko na hisguti. Abi kay ni biya ang tiguang nimong afam? Kauban sa iyang gipili nga mo'y minyuan? Gusto na kang magbalik ta? Dili ko. Kay dili ko hugawan nga klase sa pagkalalaki, Layla. Grabe sad ka manulti, uy. Maninuod, sakit ba yan, no? Nailabtan to na ko sa Jelly nga itong higayon na nga parehas mi nakainom. Pero sigurado kong ako'y nakauna niya. Maong ayaw paghinilas kay nakaila kog kinsa ug unsa ka. Gipatawag mo kuno nimo Ate Ritz. Nakituyo nako, ate? Raul, gisultihan ko ni Tony bahin sa imong problema. Mao'y tuyo ko niya nga mamonitor na ko ang imong kalihukan while nagtrabaho ka. Ate Ritz. Ayaw pa da sa problema, ha? Makalaom ka, ate. O salamat yun kayo nga wala ko mag-inusara sa kong mga problema. Magtinabangay ta ninyo. Kay parehas tang layo sa atong tagsa-tagsang pamilya nga tuwa sa Pilipinas. Salamat, Ate Ritz. Mao nga ikaw, kung doon na ka may bugat nga problema, ayaw gyud pa da. Ayaw ka stress kay naara gini kasulbaran. Priscilla, naayo kaayo namong iyang mga kabayang OFW ang among supervisor nga magpatawag namo og Ate Ritz. Di na gid ko magpada sa sobrang kabalaka o problema, Ate Ritz. Kana, mao ka na insakto, Raul. Og di aragyot ko og naasad si agaw Tony nimo nga imong kasumbungan. Okay? Ate. Ang akong pagtagad ninyo, sama ragyot sa akong sakop ng pamilya, Raul. Usban ako ang pagpasalamat nimo sa imong kaayo, Ate Ritz. Kinigaw, kanten ang himuon nimong comfort zone kung dasmagan ka og mga problema. Bitaw gano. Ako pa nimo, imong ikaw na imong problema aron dili ka ma-stress. Gisultihan din nimo ang atong kabayang bisor bahin sa kong problema, gaw. Gusto ni Ate Ritz nga mahibaw siya sa matag problema natong iyang mga kabayan gaw. Gipasabot bitaw ko niya ng mahina, gaw. Unyara ta magtiwas og istorya dito unyara nas bay, ha? Mga sa ta kay gutom nako. Salamat kayo nakontak na ginako ang cellphone number ni Jerry. Thank you, Lord. Jerry, tubag ka. Please. Hello, Raul? Salamat kay nagpuntak na giti ka, Jerry. Lugay na kong nagsigig suway pagkontak sa imong number. Pero di giti ka makontak. Wala si ka nag-online. Kalimti na ko, Raul. O kalimti sa gamay umaabot kang anak din ako. No. Di ka na mahimo. Nanghigayo na, dako na ng imong tiyan. O mga nakay na ka. Kinahanglan mo ang akong financial support. Ni anak ko sa layo.
sa among dapit diri sa Mindanao. Kaya na ko pakatawhon ang bata nga dili magkinahanglan og magsalig paglaing tao. Pero Jerly, amahan ko. Ay kalimutan na. Akong anak kanang naa sa imong sabakan karon. Obligasyon mo na ko. Ayaw na. Kaya rin din ako. Jerly, Pakatawhon ako ang akong anak Raul. O gatimanon ko siya. Pero kalimtan ako ang kagahapon nga nadiskrasya ko nimo. O kalimti na sa gamay anak ka diri nako. di ko na madawat, Jerly. Magkalimtan na nataso sa gusa Raul. Total, wa may kita ba? Wa mahitabo na nahimong kita kay laki ka og tomboy ko Raul. Unsa? Mao ka na akong tumong ning akong pagpalayo Raul. Aron makalimtan ang tanang nangagi nga nakagubas akong kinatibuk ang pagkatao. Jerly, di mo na makatarungan nun ang imong desisyon. Unfair ka. Unfair na kung unfair. Pero mas maayo ng prangkahan ka kaysa palaumon rati ka. Saway ka siguruhang mga saad, Raul. Jerly, Di bagit mahitabo nga mamahimong kita. Kay tumboy magyug ko, Raul. Laki akong kasing-kasing bisan pa man og di mabdos ko sa imong pagpanghilabot nako. Nakontak yun na ini mo si Jerly? o pamukring. Pero, maulagi pa. Hmm. Abi na kung maayo ang resulta sa mong panagsulti. Pakyas mo, ko. Eh, pastilan ka anogon sa bata, Raul. Naan man yun unta ko'y apo. Gianug na sa kay ko sa kong anak pamukring. Oo, wala tayo mahimo, Raul. Dili ito para ato bata kay di man po di mo hang inahanggod. Maningkamot paghihapon ko pa. Alaw sa kong anak. Kana. Mao ganay labing maayo ni mong buhaton, Raul. Himuon ko paghihapon siyang inspirasyon sa kong kakugi din o paningkamot. Bisan pa man og magdako siya nga dili ko niya mailhan isip mo iyang aman. Bisan ako, kanug na masagani sa mong anak nga tuwa uban sa tumboy nga nagpalayo na, gaw. Kinahanglan ko maningkamot ka aron inigabot niya sa hustong panahon. Kapang hambog ko nga kung kaugalingon isip iyang mo iyang aman. O ka na, mo ka sakto. Bayan sab ni Jerly. May punto matsat siya. Tumboy magid kuno siya. Maong di gud mahimong makakami. Ikaw sa mong bahin, may gusto ka ba ni Jerly? Ha? So, mo sanay na sunahunan ni Jerly ang unsa may niya karon sa kong kaisipan. Huwag sa'y buti mo ipasabot. Kaya interesado ka lang sa bata. Ha? May mo gusto ko, ug may mo sab nga nasayop lang ko. Apan go. Iangkon siya nga dili mahimong magkakami. Kay laki ko o siya usa ka tumboy. Ay, usay lisod sabton ang matag panghitabo gaw. Go to ni. Nahitabo mong duha sa Jerly bisan ugwa mo magkahinigugmay. Ug nagbunga pa gini. Ano ko ng bata nga iyang gihikaw na ko. Ang bata ra bagid ay gaw, mo'y importante ala nimo, ha? Gaw. Ang inahan day. Wa kay plano minyuan. Lisod kayo ang pagdesisyon sa igon ni adto nga sitwasyon, Priscilla. Mga kasama atong sundan og mapagpaminaw ang katapusang sumpay ni suwatampo ni Raul nga gipadangat dinhining atong tulunganon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.